So kang akong pangutana Bradsok bahin ni ining kini si bahin aning Levi. Kay kini si Levi Bradsok sa akong nabasahan sa Biblia sa Henesis kapitulo 29 bersikulo 24 ngadto sa 34. Ikatulong anak ni Jacob Bradsok ngadto kang Leah. Unya nakanayon diri Bradsok kay bisan si Levi wala pa mataw ingon ta nga didto na siya sa lawas sa iyang katigulangan nga si Abraham sa diha nga gisugat siya ni Melkisedek. Dini Bradsok sa may balita akong gibasa dinhi nga kini si Levi sa wa pa siya mataw didto na siya sa lawas sa iyang katigulangan nga si Abraham. Unya sa laing version Bradsok kining Gideon Bible sa Hebrehanon 10 nag-ingon din ni Bradsok kay si Levi didto pa man sa batang sa iyang ginikanan sa paghisgot ni Melkisedek kang Abraham. Ang ako pangutana ni Bradsok ngano kini si Levi Bradsok tua naman ni siya sa batang ni Abraham o sa bakan ni Abraham nga kini si Levi Bradsok anak man ni siya ni Leah ngadto kang Jacob. Ngano tua naman ni siya ni Abraham Bradsok nga sa wa pa mataw si Levi tua naman siya sa sabakan ni Abraham ngano wala man didto ni Leah. Palihog ko og pagpatinaw ni Bradsok. Ang katinawan niya na mo nga si Levi diya sa time of Moses mo'y prestigious family, all male Levites, tanang mga lalaki nga sakop sa pamilya ni Levi. Pare gyud sila ka pili og laing profesyon. Dili sila mahimong negosyante, magkuuma, or uban pa nga mga kinta mga professions kalibutan. Pare yun ang ilang dangatan. Muna nga, kiningingon nga si Levi dito na sa batang ni Abraham. Kay si Abraham sa siyang kaugalingon, siya sa unang taong ni saludo. Ugos sa kapare ang gipada sa Diyos nga pare kansang kaagi sa iyang genealogy cannot be found kadto si Melchizedek. Then that Melchizedek was a preliminary somewhat nagpasiuna sa pagkapari ni Kristo nga naghalad og panog bino kay gihalad ni Melchizedek panog bino man. Nya kanang ingon nga didto na si Melchizedek sa batang ni Abraham nga nag figurative speech pulong na dili nato sabton literal. Ambot masabot the seed of priesthood ang liso sa pagkapare diyan sa kaliwat ni Abraham. Niya gi-rejected o gi-takod ni Melchizedek mao nang sa lingon sa mga anak ni Huda basta kaliwat ni Levi mga lalaki pare gana og dili magani siya pare sud sa templo mga alagad sa mga pare. Mao na ang ginganlan og Levite priesthood o sa ka pangandamsan sa ginganlan natong the priesthood of Christ nga mo'y perfection of all the preceding priesthood gikan ni Abraham o bisan ni Aaron o si Moises mga pare masan pero sila nagahugpong sa mandamong pagtudlo sa maabot nga labang pare sa mga pare nga mo si Kristo Jesus nga nagtukod sa pagkapare sa katapusang panihapon kay sa katapusang panihapon duha day sakramentong gitukod ni Kristo, priesthood and the Eucharist. Giuna niya ang priesthood kay ang pare mo may mo konsagrar sa panog bino, the Eucharist. So two sacraments instituted by Christ in the Last Supper. Mo na nga the world of the people is always centered on action and struggle to end himself on the everlasting life. But then, there was that priesthood, that age, tabang nagayuda sa pag-angkon sa tao siyang kaluwasan, nga mao pagkapari. Ikas pagkatao na to, bunyag, hangtod sa katapusang gutlo sa itong ginabuhi, dihog sa masakiton, naa sa kamot sa pare. Manang gibalaan na, kamot sa pare, sa panahon sa ordinasyon ng obispo, gamit sa santulana ug magadihog sa duha ka pahad uban ang pangaliyaw ug pagampo. Ikaw pare
sa Dios, gidihugan ka sa ngalan sa manok sa anak, buluhaton sa Dios para sa kaluwasan, naa sa imong kamot. Sikinsa ug unsa ka man unya sa imong pagkatao, apan ang imong katungdanan dili mahanaw kanimo. Muna nga ang pagkapare, bisag maminyo na siya, hapin, bubiya siyang active ministry, nagpabilin siyang pare hangtod sa katapusan. Muna ang kasagrado sa pagkapare. Muna nga mga pare nga makahuna-huna sa the greatest divine task put upon him. Mura siya kuyapan sa di lang sa kalipay, kundi sa kamapasalamaton, unsa kadako ug kagahuman sa Ginoo nga nipili kaniya ang mimong pare aron magada sa buluhaton sa Ginoo. Muna nga pare ingan na sa Latin og alter Christos, the other Christs, because the task, the sacraments and the ministry of teaching, sanctifying, and even driving out Satan put upon the task of a priest. Muna San Pablo miangko na 1 Corinto 4:20, matud pa niya, kami mga ministro sa Dios, di lamang sa mga diskurso, kundi ministro kami sa gahom. Gahom sa pagbalhin sa panog bino nga mahimong lawas ni Kristo, gahom sa pagpasaylo sa saso sa kataong makasasalang ni kumpisal, nga in the sense of being human, he cannot do that, but because of his being priest, he can do that, to forgive sins, kay gihatag man sa Diyos ang kagahuman Diyos pare. Munang talamdon, talahuron na taong pare, pero doon ay tanghan sa dilim nga pare nga, nagpuyo gyud sa balaan og kasantos kabana sa katalamdon og kabalaan silang pagkapare. Pero doon ay uban nga murag ikabaliwa lang nila hangtod na leisay sila. Tungod kaya sa magharag ang kahoy at tuman matumba, kalimtan niya ang buluhaton tulumanon sa pagkapare, kinabuhing balaan number 1. Kinabuhi sa pagkaminampuon, kinabuhi sa pagkamasinugtanon, kinabuhi sa pagkaputli, murang the vows of chastity, obedience, and poverty. Awan malimot na pare niya na hangtod nga malawgaw, musambong, musagol sa mga kalibutanon nga mga butang ngiyutanon, asa magharag kahoy matumba, maanod siya, mada siya dito, og malimtan niya ang kabililhon sa gahom sa pagkapare nga gidawat niya ni Kristo gikan sa kamot sa obispo. Human sa gubat sa kalibutan, doon sa ka balay nga konbento nga wala nagitaw labihan ka mingaw niya maglagubo na mo syagit kuyaw kay paminaw ningon ang mga silingan tawan ginang balaya tapos sa gubat niya bot ang kura paroko sinitabo din inyo manig gitrangkahan mura na manig balay sa ungo nga ning daghan na maganing masagbot padre makalilisan gina mo madungog gusto kag di pa kamusaka diha karong gabi paminaw tinuod man mo na gipablihan sa pare pagkabuntag daha siya bendita. Pagsuod niya lapagin kita. Nangunoy siya dito ablig sa kabintana, nakita niya usa ka babae nga tagas kay buhok, mitindog ang buhok, nga siga kay mata, milupad padung niya. Na kuan siya nakaablikay. Pagtudo pare ni sulpong nagkahadlok tagan, gikukod siya sa yawa to. Nasandig naman ang pare sa bumbong na mahimo. Paghamag sa babae, kay mutuslok siyang mata sa talinis kay kukob, gisagpas pare, pero dahang kuyaw, hinarigyo kayo, pagkaigo yun sa babae sa kamuts pare, hagba, kupu-kupu. Kunya, kirig, guwa ang asus ba. Yan ang guwang mga asong itom, nag-abli mga bitana, nagbuto-buto, perting bahua. Because of the touch of the anointed hand of the priests. Mo'y pong sa mga obispo. Nga pariya, na to kabansay siyang pagka kilabuluhaton sa pagkapare. Gubat man. Pero ang Ginoo ni kuyog niya, by his hand, touched by the evil one or the devil, lagpot ang daghang kayong mga yawa niya pag human gipalipyuhan sa pare, ang binto, limpyo, hayag, yablihan mga bintana, pultahan, malinawon, o humot na kayong hangin musuo dito, dili na katumbaho kayo. So, do not forget the hand of the priests, anointed by the bishop, meaning God anoints him, gihilugan siya, aron kanang kamuta, isa niya pagpasaylo sa itapiyo niya sa panog bino pagkonsagrar, may tabo ang transubstantiation miracle. Nga ang panog bino, mahimog yung tinuon nga lawas ug dugo ni Kristo. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw sa akong pangutana.